So, gamit ng list. So, atong topic is list. So, pag create og list, so, mo gamit tag OL for ordered list. But sa aming ordered list, naka numbering. So, yung taog numbering ni siya. So, para mas madali guys, magamit taog multiplication. So, yan. Tab, and then automatic na siyang mutulo yung i-multiply na to katulo yung list. So, item 1 and then item 2, item 3. So, save and then refresh. So, muna siya naka-ordered list. Ayan, ito siya. Kini siya kayo. Ito lang ordered list. So, muna siya ordered list. So, pwede po ito magamit og unordered list. So, pwede po ito magamit og unordered list. UL tapos LI. And then, LI multiply by 3 and then tab item number 1 and item number 2 and then item number 3 and then save, refresh. So, yan. So, ang galayan na niya is naka-bullet type na siya. And order is. So, yan. So, next is nested. So, nested. So, itong next is nested. Nested list. So, nested list. So, na siya i-list under sa iyang list. So, UL tapos UL tapos iyang list multiply by 3 or 4 and then kopyahan na ako ni guys para mas dali. And then sa iyang list under niya, for example item number 1. So yan, nalapot siya. So yan guys, UL. So mali siya. So nasa UL nga na list ana nakadali yung unordered list na unordered list. Guys, so yan. So, 2.1 save na to tapos save. So yan, so, mali siya. Ito siya listed kay naman siya diri nasulod siya under man siya sa item 2 siya. So pwede pa magtungag sa 2. So yan, duwag lang OBR guys para mas